Maayong gabi mga igsuon, pwede gyud unta moangkon si Juan diri sa ebanghelyo karong adlaw nga siya ang Mesiyas, siya ang Ginoo. Kay maunay tan-aw sa mga tawo niya. Pero unsa ra magyud iyang giingon? Dili ako ang Ginoo, dili ako ang Mesiyas. Naapay mas labaw nako. Igo ra kong tig-andam sa iyang dalan. Dili gani ako takos nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas. Mga igsuon, that is humility. Ang atong Santo Papa midagpi sa kamot sa usa ka babayi didto sa Roma nga buot untang mubira kaniya nga hapit siyang masukamod. Abi ninyo, nagbasa ko sa mga comments, daghan kaayong midepensa sa Santo Papa. Ingon sila, sakto ra to kay naarabay sakit sa likod ang atong Santo Papa, dayon 83 years old na. Dayon dapat gani unta mapreso ang babayi kay head of the state baya ang Santo Papa. Dayon sabta na lang ang Santo Papa kay basin reflexes to niya, kalit gud siyang gibira. Napoy miingon, tao rabi pud siya, dili man siya Dios. Ingon pud ang uban, sayop sa babayi. Ang uban miingon pud, si San Pedro gani ang atong unang Santo Papa, milimod gani kang Kristo katulo pa. Pero mga igsuon, wala gyud nato na madungog sa pagpangayo o pasaylo ni Santo Papa. Ang iya ra gyung gisulti, we often lose patience, so do I. So mi-acknowledge gyud siya nga nawad-an siyag pasensya atong gabiuna. Iyang sumpay, and I apologize for yesterday's bad example. Iyag yung gi-acknowledge mga igsuon nga ang iyang nahimo was bad example. That is humility. Wala na'y rason pa. Pangayo lag sorry. Humble gid kaayo ang atong Santo Papa mga igsuon. Kay nung dumo katong nibisita siya diri sa Leyte atong 2015 nga gipatangtang ang mga pictures niya kay buot isulti ni Santo Papa kanato, dili ako ang aktor dire, ang aktor ang Ginoo. Sumusunod ra ko niya, sulugoon ra ko sa Ginoo, dili ako ang aktor. Ang Ginoo mo ay akong gidala, dili ang akong kaugalingon. That is humility. Mao na mga igsuon atong challenge kining giingon ni San Pablo ngadto sa mga taga Filipos. Be humble. Think of others as better than yourself. Sulayan gani nato na. Kana bang atong naon nga naapay mas labaw kanako. That is humility. Abi ninyo mga igsuon, based on experience, kapoy kaayo, hangak kaayo nang gusto bitaw ka nga naagyud ka diri sa babaw, labaw gyud ka sa tanan. Kapoy ka ina mga igsuon, hangak ka ina, ma-stress ka. Di ba? Kapoy kaayog maintain og garbo, di ba? Kapoy kaayo nang naa ka diri. Dayon inig kahagba, dayon kasakitan nato, ma-depress dayon ta, di ta kadawat. Nindot ra gitong naa ta diri sa ubos. Kanang humble ta. Way daghang istorya. Kung nakasala, mga igpasaylo, walay daghang istorya, walay mga rason-rason. Nindot ra gitong niya ta diri sa ubos mga igsuon. Be humble. Okay? God bless, Merry Christmas, and a Happy New Year.